What's the style? Pagdumot style! Timan ilang kini. Ngay abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago nilang dughan mong maliputon. Palami style. Libayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Ipaya ko. Kasilag style. Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita ang laki pag imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Ariman Production Center. What's the style? Ako si Rodel ginaingon, ikaw sayod nga doon ako'y pamilya, apan ikaw ang namubos. Busa dawatan na lang, nga dili gid ikaw ang akong piliun, inig-abot sa hustong panahon. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi, nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Sabay, maghikog siya kung dili ko mubalik din sa syudad. At pang isulti niya. Kay maong ko isulti ni mo nga mo. Di na ako balik din ni. Undang na ko trabaho ni mo. Di ni syudad. Saon mo lang anak. Ang tinuod yun parts milyo. Mo ginaya akong gisulti niya. Apan, mubalik pa ko eh. Kay mangita pa ko laing trabaho din ni. O kung maka-apply ko lain, di na ko mubalik po din ni. Pundang ko. Ay. Gusto rin yung ganyan ko makakitang lili? O parts. Gusto ni mo? Di na ako gusto. Di na ako gusto nga. Bagda ko kining gibati kong paghigugman niya. May asawa tang kug anak bay nga tuas probinsya. Kung wa pa siya magpakita og daw tang motibo nako, ko manguyab niya oy. Pida sa di mo eh. Pero sayo naman siya, pamilyado ka, di ba? Oo, good. Sa pagpanguyab ko niya, ako siyang giprangkahan nga minyo nako. Ug may anak ni mi sa kong asawa. Misugot man siya nga magkarelasyon mi. Bahala og mahimo na siyang kabit. Pabida sa ding istorya ha eh. Pero wa kaya nga kabalakan, di ba? May okay naman to siya nga. Kutob rin sa kabit-kabit, tao na yung papel sa imong kinabuhi, di ba? Ay sa sinugdanan, may okay siya. Apa ning baguhay lang, inong gingnan nga, biyaan ko nga akong pamilya. O kami na magtipon kay may gamay na kunuming anak. Matay, nulo, oy. Mas maayo ginoon tatawan na ni mo panakit, para may problema, no? Kung talikdan po di mo siya singpit, luoy po kayong anak tao niya nga. Di makakitagmahan. Lagi bay? Pero mas mahal ko ang una kong pamilya. Ugma, sweldo man nato. Magbili lang ko niya kwarta, bisang gamay lang. Pero, magdogo na mi. Usa ko mabiya karong gabi para dili siya mingawon ako ug muuli ko sa probinsya. Dool na lang ko sa bahay nga dipoy anamo ni Lenny. Kung wa man mi anak, ako unta siyang likayan. Apan may anak man mi. Og nadutlam sa kuniya. Maluypod ko nga. Biyahan siya nga dili mi kasabot og tarong sa akong pagbiya. Pero, si Sarah gito ang akong pamilya. Pinakaslan ko siya. Ug may anak mo usa. Ug siya gyud ang bugat sa akong kasing-kasing. Naadong Rodel. Nahubog ko na ang duha ko ka sapatos. Tanadong na. Tana sa lamisa dong ready ng atong panihapon. Kanihara ko nga nakaluto. Kaon na ta. Hapit naman mo alas 9 gabi dahil ini. Miuna lang nakagkaon ako. Ha? Ang
Ang atong anak ra ang gipakaon ako una, kay nagpaabot ko nimo. Di mo ko ganahan mo kaon nga dili ta magkadungan. Tanan na, kaon na ta. May kay nagduwa ra ang bata sa kuna. Tanan na, init pa kay tong sabaw sa lara nga bakasi. Nagpalit siya ko og tunga sa kilo nga bakasi kay mo na imong ampay para padugang pud sa duga. Di ba? Joke. Tana day, kaon na ta. Kay gutuman na Tana day. Sige. Nga man tagkaon kwarto ta. Pag akong ligo, wa pa ko kaihi. Kini. Wow, kataskig. Di ba day? Lamit Plaster. Sige. Agay. Lamit. Inikulit ni mo sa inyo. Balik ako, ha. Maghikog ko kung dili ka mo balik, ha. Ay, wala. Alas 12 sa uto naging kong maabot sa muang sa probinsya. Gimigaw na ko sa kong sawa da. Mapit niya kong farmasi. Magpalit kong kapsula para pagahi nga akong imnon. Basin og manghagat og jejirang akong asawa. O doon ako ikabuka. Gusto pang ako Kay may naman ko para pagahi. Giluya mo kong maayo nila hindi ka pinigot. Uy, naiparmasi sunahan. Mulong sa ko diha. Palit ko para pagahi. Salamat, di anak kadung. Mingawan na ako ni mo, uy. Naligo pa akong daan dong. Kwarta sa tana. Church, Ha? Kadali ha. Atagan sa akong duhaan si Junjun para maligaw siyang duwa. Nga to atas kwarto na church. Daan lagi ko nga manghagadayon siya jirjirin abot na ko. Malagyod nga mitong markog daan. Strong kaya ako Ready to fight na ni. Mingawan na ako, ani. Uy. Unsa pa? May trabaho ka nga pasudlan ako? Rodel, dunay bagong pabrika nga gitukod sa Pikas Lungsod. Kabantay ka na? O nga kung kailan nga dako og ranggo dito. I-apply di ka dito, ha? Kaya may kaila kung dako ranggo dito. Sige pa. Ganida. Lipag ko ni balitaan na. Mas maayo nga dili ka na mo balik pa dito sa imong gitrabahoan sa syudad. Aron malikay ka na atong imong giingon nga babae nga imong napaangkan. O imong gistaran dito sa tudapit gani. Sa Cebu pa? Lagi. Makalikay ka na. May anak ming usap pa. Uwa taon masayod ang akong asawa nga si Sarah. Wa makatultol ng bayhana din sa atong probinsya. Ay, wa po Pero bis makatultol pa siya. O dili may tabo nga muanhis din Kinasayod man siya nga may asawa ko og anak din Nala, sige. Ugma dayon, dadon ka dito sa trabaho. Kaya akong gingon. Sige pa. Dada ako dito. O kung madawat ko, dili na ko mabalik sa Cebu pa. Bahala, datong mga bistin ako dito. Ay, salamat. Nadawat yun kasi pasudlang papa ni mong trabaho dong. Uday, dili na ko mabalik sa syudad, Layo kay dito? Ay, mabalikit ka dito, uy. Aron ko haon to nimong imong mga piste sa imong istaran. Bahala madugta to day, Basta, dili na ko magpakita pa dito. Dili na gyud day Sarah. Human ko nadawat og laing trabaho, wa na gyud ko mobalik pa sa syudad. Og wa na gyud mi makita pa ni Lini og sa among anak. Gimingaw ba ako ni Lini og sa among anak? Gimingaw ko nilang duha. Bago ito makasama ang kaagi ni Rodel, dinining tulmanon. What's the style? Gimingaw ko nilang duha is style.
Kini maong sumilanon gisuwat ni Jay Badayos, dalit sa RMN Production Center.